Importante sa tao aron makita niya ang Dios ug mahuluwas muhatag pagtaas nga kinabuhi ug maayong oras sa tanan ug salamat ug naa pa sa tanan ug naminaw karon maayong oras. Salamat. Daghan kayong salamat, Brother Ronnie Loy, Rizalian po. So niya nasab atong suuno sa CFD, Sir Gilbert Dundiano. Tagaan po nato og panahon sa pagpasundayag usab sa pagtulunan sa Catholic Faith Defender. Sir? Okay, daghang salamat no sa atong host ron, ang atong moderator. Mayong buntag sa atong technician sa dito sa control si Brother Box. Mayong buntag og sa atong station manager diri no sa DXKT. Daghang salamat sa higayon nga inyong gihatag namo nga mga mag-aambit no sa matag pagtuo diri sa atong kalibutan. Okay. Now, ang akong ipaambit no sa atong dialogo karon mao lang kining pag-ila sa matuod nga simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo, dili gyud nimo ni siya maila nga tungod lang kay ang ngalan naa sa Biblia. Kay bisan kinsa pwede makagamit anang ngalan nga naa sulod sa Biblia. Nga pananglit ako, tukod kog pundok, then gamiton ako ng Roma 16:16 nga iglesia ni Kristo. O buhat 20:28 nga iglesia sa Dios. Dayon ingalan dayon ako na sa akong pundok nga gitukod karon, which is dili yun na siya gyud unta. Kay kanang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo sa Biblia, dugay naman na nasugdi ni Kristo niadto pang unang siglo. So kung atong diretsoon kung ang imong iglesia wala magsugod panahon ni Kristo sa iyang pagtukod o unang siglo, bisan pag kanang imong ngalan naa diha sulod sa Biblia, dili gyud na matawag og insakto. Paras lang na anang kwarta. Kung kanang imong kwarta nga 500 peso bill o 1,000 peso bill, sakto tuod ng kuan kanang nimtag. Pero kung ang gahimo ana dili ang ga-authorize sa paghimo ana nga mao ang Central Bank. So mahimo ra gyapon na natong ingnon nga dili gyud na siya tinuod kay ang tinuod nga makahimo og genuine nga kwarta ang Central Bank raman nato sa diri sa Pilipinas. So, kung ang imong pundok, laing tao mo gatukod, dili si Kristo mo gatukod. So, bisan pag kanang imong pagtulunan gali na sulod sa Biblia, dili ko na siya isipon nga genuine. Mahimong ang imong gitudlo insakto. Pero, ug mo ingon tag si Kristo ba gatukod ana, pamatud-an sa nato sa history. Di ba? No. Ang matuod nga iglesia, bisan pag dili nimo na siya hinganlan, nga mayong kag iglesia ni Kristo na o iglesia sa Dios na, bisan pag di nimo na hinganlan kung si Kristo gyud mo nagtukod ana, tukod yun ang Kristo. Pero as maragunaan ng kana ganing ako sa eskwelahan. Ako ang teacher nag-ingon nga pag nimtag mo ha, pag ID mo, butang yun sa inyong nimtag ng inyong ngalan. Napananglit og dili ko magnimtag. Dili ko mag-ID. Pwede ba mo muingon ang maestra nako nga, "Uy, dili ka si Silbert." Kay wala ka ganimtag og Silbert. Si Silbert yung ko, walang ko ganimtag. Iyon na. Pero, kung magbutang ko nimtag tuod, pero dili pod ako, panalitan na akong ibutang nimtag Juan de la Cruz. Mutuod ay ka na ko nga ako si Juan de la Cruz, tungod lang kay nagnimtag ko, ana. Susihon sa, kung si Juan de la Cruz bagyog ko. Maura po na, kinigong Roman Catholic Church, kung tanaw na to sa history, maumang guni ang iglesia gyud nga gitukod ni Kristo diha sa niadtong unang siglo. Gani ang iglesia ni Kristo mo attest ana, di sila musupak nga kining Katoliko mao gyud ang iglesia ni Kristo sa sinugdanan. Pero nawala lang kuno ang iyang pagka-iglesia ni Kristo kay nagtudlo na magnog di mao. Ila po na. Kanang pag-ingon nga nagtudlo og di mao, sa ila po nang pagsabot. Ato sa nang diskusyonan, ato sa nang i-cross-examine og maayo kung tinuod ba gyud nga nagtudlo og di mao. Para namo nalipay mi nga ni angkon sila nga kining Katoliko mao gyud ang original nga iglesia ni Kristo, pero nawala lang kuno ang ilang ang pagkatinuod kay nanudlo na kuno di mao. Para namo dili gyud na ang ituhuan nga ang iglesia nga original makatudlo og di mao opisyali. Di na pwede. Ngano man?
Kay ang gagiya gud sa matud nga iglesia Espiritu Santo. Di ba? Kay napadala gud ni Kristo niadtong Pentecostes. Kung moingon ka nga ang iglesia ni Kristong gitukod ni Kristo nawala ang iyang pagkatinuod kay nagtudlo nagdimao sama ra nga imong giingon nga ang Espiritu Santo na sayop. Di ba? Kay ang gagiya sa iglesia ang Espiritu Santo man. Di ba? Oh, unya si Pablo nag-ingon sa 1 Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo haligi og sukaran sa kamatuoran. Nganong mo sulti man si Pablo ana kung ang iglesia masayop. Di ba? Oh. So, nagpasalamat mi sa iglesia ni Kristo nga hinguyon sila nga katoliko gyud may original tukod ni Kristo. Ila lang kunong gibiyaan kay nagtudlo nagdimao. Kanang pag-ingon nilang nagtudlo nagdimao ato sa nang diskusyonan kung tinuod ba. Kay parehas anang ilang akusasyon nga ang mga rebulto sa katoliko Dios. Ato sa nang pamatud-an sa Biblia kung tinuod bang Dios kay sa Biblia dili tanang rebulto Dios. Di ba? Kana ding rebulto nga gipahimo sa Dios ni Moses sa Exodo 25, larawan o rebulto sa kirubin o anghel. Nga gani kanang among rebulto pattern man pud ana kun ang Dios magpahimo kay ang among gipahimo ang among gihimo sa katoliko nga rebulto dili man tong mga Baal, Mercury, Diana, Astaroth nga gidili sa Biblia. Kana mga rebulto namo dagway man na sa mga bayanis pagtuo kon mga santos sama mga anghel, di ba? Oh, mga balaan. Kana nagpasabot nga sa Biblia dili supak ang Dios anang maghimo tag larawan nga balaan. Ang Dios lang masuko lang siya kung sayupon pod paggamit, no? Kay kung ang rebulto himuon po nimong Dios, masupak na po siyang sugo. Ayaw pagbato ng laing Diyos. Pero kung sakto lang ang tumong sa paggamit sa maong rebulto, dili na siya supak sa Biblia. Di ba? Pero sa kwarta, dili supak ang Diyos sa paggamit ng kwarta, pero kung himuong Diyos ang kwarta, supak na ang Diyos ana. Wa naman tayo igong panahon, sa kaminuto naman lang atong ibalik sa atong gamoderate. Daghang salamat. Salamat kayo Sir Helbert Dundiano. So salamat kayo sa igong nga panahon sa Faith Catholic Faith Defender CFD. Salamat kayo sa paghatag na to og tagano sab na to og igong